Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Miyerkules. Mag-live-in partner, patay, human mabangga ang gisakyang motorsiklo sa poste sa Cebu City. Active shooter drill, di pa kinahanglan, matod sa Lapu-Lapu City, DepEd. Factory sa furniture accessory sa Lapu-Lapu City, nasunog. Ug Mandaue City Fire Station Garden, na-develop na. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Nakalas ang mag-live-in partner nga kaslunon unta human na disgrasya ang motorsiklo nga ilang gisakyan sa Barangay Busay ning Dakbayan sa Subo. Nakuhaan og video ang panghitabo. Ang report ni Alan Domingo. Makita sa video ang kusog kaayong dagan sa motorsiklong kasubayan sa daan nga dulhugon hangtod nga nakabangga kini sa poste kilid sa karsada nga murag spinning wheel ang pagkalagpot sa masakay sa motor. Naato usab nga adunay sakyanan nga nakaagi ug wa ra usab kini masaghid sa motor nga naaksidente. Nahitabo kini sa dulhugon nga bahin sa sikat nga suruyanan sa Barangay Busay pasado alas 9 kagabi. Ang mga nakalas, ang 27 anyos ug ang 25 anyos niyang kaipon nga gaangkas na sayran magpakasal na unta ang duruha sa maabot nga buwan. Sa inisyal nga investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office, gikan sa ibabaw nga bahin ang duha padung sa bahada hangtod nga nabangga kini sa poste. Tungod sa impact ang motorsiklo ni Tuyo kaduha sa wa pamutug pa sa simentarong karsada ug ang mga biktima nangalabay. Gumikan sa itabo ang mga biktima ng angol og dihang gitabang sa Busay Emergency Response Team ang duha pulos wala nay pulso. Padayon pa nga to ang Traffic Enforcement Unit na pahigayon o nag-gather og mga CCTV kung posible man nga makatudlo aron makompleto na to atong investigasyon kung naabay lain na sakyanan na involved. But it appears na katong insidente sila na gyud gyapon natawag to na tong self-accident. Samtang may pahimangno ang mga otoridad sa mga motorista nga mag-amping aron malikay sa disgrasya. Palihog lang unta, malihog mi, mahangyo mi sa atong mga motorista na atong i-check nga ato ang mga motorsiklo, ato ang mga sakyanan kung kini capable ba ni siya na mo traverse ni ana mga terrain, no, labi na sa mga pababa. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Taliwan ang mga planong pagpahigayon og active shooter drill sa mga eskwelahan na balaka ang Schools Division Superintendent sa DepEd Lapu-Lapu City Division nga posibleng mapukaw hinuon ang kakuryoso sa mga kabataan. Ani ang detalye. Sa wala pa mahitabo ang pagpamusil, sulod sa campus sa Ateneo de Zamboanga University sa Zamboanga City, gidasig na sa DepEd ang mga eskwelahan sa pagpahigayon og active shooter drill. Nunot kini sa June 22 shooting incident sulod sa San Jose National High School sa Tacloban City. Apan alang kang Lapu-Lapu City Schools Division Superintendent Dr. Marilyn Andales, wa pa niya nakita ang panginahanglan nga mopahigayon og active shooter drill sa mga eskwelahan sa Lapu-Lapu City. Matod ni Andales, mas nabalaka siya nga mapukaw ang curiosity o mahimo na hinuong kuryoso ang mga bata nunot sa kalinghod pa sa ilang mga pangidaron. Personally, it's not yet time for us to do it, considering the young minds that we have. So lisod kaayo, basin matrigger noon ang ilahang una-una. Hinuon gitataw sa Schools Division Superintendent nga andam silang mutuman kung aduna nay formal nga direktiba niini ang Department of Education. We'll just abide as to what would be the issuance from the higher office. Guro kon naagyoy order from the higher office, I would recommend nga lang siguro sa ato ang high schools. Sa kauluhan, may pipila na ka mga tunghaan ang nagpahigayon og active shooter drill. Og base sa active shooter drill nga ilang gipahigayon, gihimug-atan nila ang pipila ka mga mahinungdanong buhaton. Una, ilak ang pultahan. I-off ang suga, isira ang kurtina aron di makita ang ana sa sud. Higda o lingkod sa sahog,
Likayi ang pagsaba-saba ug ibutang sa silent mode ang gadgets. Ug kung makasulod sa classroom ang shooter, giawhag ang anaa sa sulod sa pagdagan pagawas. Ug kung mapugos, sukol sa shooter. Butang nga angayang buhaton sa mga magtutudlo o bakha sa school staff. Gipalabang karon sa Kongreso ang Child Safety Against Gun Violence Bill o House Bill 10058. Tumong sa maong balaod nun ang paglimit sa access sa mga bata sa mga armas. Patubagon usab ang mga ginikanan o guardian nga di mo aksyon sa hulga sa posibleng pagtisok og kagubot. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Nag-hire karon ang City of Naga LGU ug mga watchman alang sa 22 ka mga public school nga mobantay sa seguridad sa mga tinun-an. Samtang gitriple na sa Talisay City Police ang ilang pag-monitor sa mga eskwelahan sa Talisay City. Ang report ni Femari Dumabo. Gitugan sa mayor sa City of Naga nga nang-hire sila og watchman alang sa 22 nila ka mga public school aron maoy motabang og bantay diha sa seguridad sa mga tunghaan. Hired sa city government, gisulduhan na sa city government. Watchman, although di kita kalikay tingali kung naagyo yung mga kuan, pero at least na ay gamay magtanaw-tanaw. Nitabang usab ang kapulisan ug mga barangay tanod alang sa mas hugot nga pagmonitor sa mga tinun-an, pagsiguro nga wala sila dalang mga hinagiban diha sa pagsud nila sa mga eskwelahan. Human sa laing shooting incident nga nahitabo sa sud sa usa ka eskwelahan nga nahitabo kagahapon sa Zamboanga City. Gipahinumduman usab sa mayor ang mga ginikanan nga momonitor usab sa ilang mga anak. It's the first responsibility yun ang parent pag yun magtanaw-tanaw yun kung sa mga di kayo maayo. Pero so far wala man yung reported nga kanang mga abusado kayo diri sa eskwelahan. Samtang gitriple karon sa Talisay City Police ang ilang gihimong pagduaw ug pagmonitor sa mga public school sa Talisay City, ilabi na sa mga high school, pagmonitor sa seguridad. Usa na niini ang random usab nila nga pagsusi sa mga security guard kung seryoso ba sila sa ilang pag-inspeksyon sa mga tinun-an ug mga bisita nga mosud sa mga tunghaan. Gipasalig sa hepe sa Talisay City Police nga kada adlaw kini nga himuon. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Gilamoy sa kayo ang usa ka factory sa mga furniture accessory sa Sitio Hawaiian, Barangay Marigondon, Lapu-Lapu City, alas 7 kaganihang buntag. Alas 7:06 nadawat sa Lapu-Lapu City Fire District ang alarma sa sunog o gideklarar ang first alarm pagka alas 7:07. Nunod sa presensya sa mga highly combustible materials, nilanat og kapin sa usa ka oras una na kontrolar ang kayo. Hinuon tungod sa presensya sa firewall, wa kini makatapon sa mga tapad nga mga establishmento ug kabalayan. Mga alas 10:01 na dihang hingpit nga napawong ang kayo. Gisusi pa sa fire arson investigator sa Lapu-Lapu City Fire District ang posibleng hinungdan sa sunog. Apan nasayran nga didto kini nagsugod sa spray booth. Sa pakisusi sa kabumberuhan nasutang 6 p.m. to 6 a.m. ang shift sa mga trabahante. Busa gisubay karon sa mga investigador ang mga nag-duty ni adtong higayuna ilabi na sa mga nadistino sa spray booth. Wala hinoy na angol o nakala sa insidente nga nagbilin og 2.7 million pesos nga danyos. Mao na itong anggulo ng tanaw karon kung unsay naka-trigger niya. Ni-trigger kadong dunay kayo. Subling mipatawag og meeting ang Mandawi City LGU tali sa lain-laing education stakeholders aron hisgutan ang kaluwasan sa mga eskwelahan. Gihimo kini taliwa sa bag-ong insidente sa school-based violence nga ning higayuna nahitabo sa Mindanao. Sa Mandawi City, buot hisgutan ug makonsulta pa ang dugang mga laka nga angayang himuon aron masiguro ang kaluwasan sa mga eskwelahan. Subling gipasalig sa syudad ang tinguhang makapalit ang dakbayan ug metal detectors kadtong portable ug walk-through nga klase. Panahon na sa ato mga big schools nga naa metal detectors na entrance exit para gid sa kanang malikayan nato ni magdala sa mga ginadili nga mga weapons or maybe mga mga sharp objects.
45% na ang completion sa katukuran sa bagong merkado publiko sa carbon nga gigahinan og 8.5 billion pesos sa private partner stakeholder sa Cebu City LGU. Sayra nato ang kalambuan niini sa live report ni Alan Domingo. Lan? Luan sa unang higayon, giablihan o ipakita sa Cebu to the World ang private developer sa bag-o ug modernong carbon public market ang nagpadayon nga pagtukod sa ilahang building. Kini katambungan usab sa mga opisyalis o representative sa mga vendors nga mo-occupy sa nasoy nga building. Aron masiguro ang safety, gipasulob og safety gear ang mga tawo misulod ug mitan-aw sa nagpadayon nga pagtrabaho sa bag-ong merkado sa carbon. Kini ang upper ground sa bag-o ug modernong merkado sa carbon. Matod pa nila 35% nga kompleto na ni. By December, mahuman na ang pagtukod nining naasoy edipisyo. Ginagdang makumpleto ang katukuran sa modernong merkado sa buwan sa Disyembre nining tuiga. Paspas matod pa ang tukod sanglit, migamit ang private developer sa gitawag nilang precast technology. Ang mga dapat hinimo ng daan ug igo na lang giasimbol sa carbon. 5 ka antana ang edipisyo. Ang lower ground alang sa wet market, ang upper ground sa mga buwakan ug ang mga ibabawang andana air conditioner ug didto ipahimutang ang mga high-end ug mahalon nga mga produkto nga dili makakompetensya sa mga baligya sa mga lehitimong vendors sa carbon nga anaa sa ubos nga bahin. Ang bag-ong carbon public market adunay hagdanan, escalator ug bisan elevator alang sa mga tawo nga adunay transaksyon sa merkado. Gawa sa mga essential stalls, aduna usay panglingaw-lingaw nga indoor nga paugnat sa kusog sa ibabaw nga bahin. Gihimo po nato siyang gigamit nato na siyang precast technology nato diri sa carbon nga building. So all of the precast na mga materials na deliver na ang pag-install na lang gid. So building Lego blocks na lang niya siya. Gusto makasiguro ang mga vendors nga safety sila ug ang mga pumapalit sanglit bag-o pa ang edipisyo. Gipasalig usab sa private entity nga lig-on ug kalidad ang edipisyo. Kay amo man kani, param kani namong mga vendors, ihatag ninyo tanan ang safety para namo. Maura na siya sir kay kami tanan kung mo ma-ambulant or ma-legitimate, puro mi nibayad mi og mga nibayad mi sa city government. So rest assured, by the time na ready na for occupancy, it's 100% safe for the vendors to occupy. Kung adunay na balaka, aduna sa excited nga makasugod sa bag-ong panid sa ilang pagpanginabuhi sa bag-o ug modernong merkado sa carbon. Maka-advantage, makakuha may advantage ani kay gawas nga mugaway, limpyo, nya dako pag space bitaw para sa mga customer. So far so good man kung mauna ni among transferan kay actually is hamugaway. So looking forward nako nga mas limpyo pa jud ni. Samtang ipasalig sa Market Authority sa Dakbayan Sugbo nga mahatagan o kahigayunan ang tanang lehitimong vendors nga makapanginabuhi sa bag-ong merkado. Nga murag lig-on yun kay ang structure nila ba. Kunya nakita po nato nga dako pod. So hopefully no ang amo ari gyud sa Office of the City Market that no vendors will be left behind. So that's the reason why we keep in touch with each other. Loan mixed emotion ang gibati sa mga vendors. Dunay excited nga makabalhin na sa bag-ong merkado ug doon sa mga kahingawa apan gipasalig sa LGU ug sa private entity nga partner sa proyekto nga dili mahulog sa expectation versus reality ang kining carbon public market. Loan. Daghang salamat, Alan Domingo. Padayon ang pagpahugot sa seguridad sa mga tunghaan sa Dakbayan sa Sugbo, subay sa nahitabong pagpamusil kaniadto sa Tacloban City ug karong bag-o lang sa Zamboanga City. Dili lang mga pampublikong tunghaan, kundi lakip na ang mga pribadong eskwelahan ang gihigpitan sa pagbantay sa mga otoridad, pinaagi sa pagpalig-on sa ilang koordinasyon. Gitutukan usab ang isyu nga naglambigit sa mental health sa mga bata uban ang mga administrador sa mga tunghaan ug sa mga magtutudlo ug mga ginikanan. Dili matud pa ang ayan nga mukumpiyansa bisan kun adunay mga metal detector. Gikinahanglan nga susihon ang mga dala sa mga tinunan pasulod sa ilang eskwelahan. Atong gipadayon ato ang mga security measures na gisugdan
nato kaniadto pa sa katupang sa first na primero nga insidente. Gikan niadto nagpahigayon tag istrikto na pagpatuman sa seguridad sa tanan mga tunghaan. Gisuspenso ang face-to-face classes sa Negros Oriental State University Bais Campus karong adlaw. Tungod kini sa online security threat gikan sa nagpailang estudyante sa nisbutang eskwelahan. Sa post sa nagpailang Olegna Osoba, gipuntirya niya ang instructor nga wala niya panganli. Matud sa uploader nga unsa pay pulo sa pagtungha nga hagbong siya sa tulo ka mga subjects. Diin gibasol niya ang maestro. Gisundan niya ang post nga nagkanayon priso kun priso. Good luck, Norso Bais. Damay-damay na ni. Daling giimbestigahan sa Bais City Police ang maong pulga. Apan samtang nag-imbestigar, nag-post na usab ang uploader o giklaro nga prank ra ang iyang gihimo. Nangayo siya og pasaylo ug pagsabot. Sa pagkakaroon, deleted na ang maong dummy FB account. Bisan pa man niini, padayon ang investigasyon sa kapulisan aron masayran ang nagpaluyo sa maong pulga. Sa silingang probinsya sa Bohol, mitanyag si Mayor Benji Oliva sa lungsod sa Katigbian og 100,000 pesos alang sa makatabang aron madakpan ang mga nagpaluyo sa pagpanghulga sa Hagilanan High School, guban pang eskwelahan sa Balilihan. Sumaan ni Oliva, nakadawat sa og impormasyon sa maong hulga niadtong Martes sa gabi, gikan sa usa ka magtutudlo sa Hagilanan High School. Adunay 195 ka mga students ug 17 ka mga magtutudlo ang maong eskwelahan. Diha-diha nakig-coordinate siya sa Katigbian Police ug sa PNP Cybercrime Unit aron imbestigahan ang insidente. Matud sa mayor nga angayang seryosohon ug dili pasagdan ang mga ingon-ini nga hulga. Nagpatawag og emergency meeting ang mayor sa Municipal Peace and Order Council sa lungsod kaganihang udto. Lakip sa mga eskwelahan nga nakadawat og hulga ang San Roque National High School, Congressman Pablo Malasarte National High School ug ang Hanupol National High School nga nimutang sa lungsod sa Balilihan. So, threats like this, we will not take it lightly. Dili lang mga presko ug masustansyang utanon ang naani gikan sa garden sa headquarters sa mga bombero sa Mandawi. Nagbuhi na usab sila karon og mga manok alang sa mga itlog nga ilang makuha ug maluto. Ang detalye ni Nico Seren. Padayon nga gipalambo karon sa mga personnel sa Mandawi City Fire Station ang vegetable garden sa ilang headquarters. Gipahimutang na kini karon sa ubos kun diin gi-maximize ang mga bakanting yuta sa opisina. Sa uban nga mga tanom, containerized gardening ang gihimo umigamit og lain-laing sudlanan. Apan gawas sa mga utanon, nagbuhi na sab karon og manok ang istasyonan. Duna na sila karoy 50 heads sa White Leghorn. Una niini, gimando sa Provincial Fire Marshal sa mga fire stations pagtiner o garden. Tanang stations iyang gi-encourage nga mahimong sustainable siya ba na pwede rang makaluto sa dili mamalit. Kaning karong December na say judging gyud. So it just so happen nga before siya nagpahibaw nga mao niyang gusto mong hitabo, nasugdan na lang nato. So murag nakapabor-pabor ta kayang uban ang ilang mga manok dito piso pa ang ato nangitlog na. Ubay-ubay na sab ang na-harvest gikan sa maong garden sama sa mga sustansyadong utanon nga para konsumo sa mga personnel nila. Dili mo menos usab sa 50 ka mga itlog ang makuha nila kada adlaw para kaon rasab sa mga bombero ug ang uban ipaambit sa mga silingan. Healthy o sustansyado nga mga pagkaon para sa ilang mga sakop aron mas epektibo sa serbisyo. Gawas sa mga manok, doon na fish pond ang opisina nga buhian nila og tilapia aron maka-harvest og makakaunsab ang mga bombero sa umaabot. Matod sa City Fire Marshal, gihingusgan ang kampanya sa healthy lifestyle sa ilang mga personnel. Ang kanang biggest loser challenge ang gimag twist kay based on experience kasagaran sa mudaog na niya magluya kay din aman mangaon para lang maka-lose weight no? So that's why last week nagkuha ta gatong fitness instructor gyud para i-guide nay alternative kon dili isa nato yung mga pugson nga mo nilang kaunon pero if they want to eat healthy pwede ra sila mang-harvest. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga kapuso, kini ang kahimtang niining mga orasa sa usa sa labing
Bising aparte sa Barangay Lahog, niining Dakbayan sa Sugbo. Kanadihang dapita mo kana ang Esquina Gorordo, Veterans Drive ug Salinas Drive. Nining mga orasa, hapside ug tunhay pa ang dagan sa mga sakinan gawas lang sa Picas Lane nga nag-anam-anam na usab ang build-up sa mga sakinan. Kini ug dugang pang mga balita sa pagbalik sa Balitang Bisdak. Tulo ka mga bagyo ang gibantayan karon sa pag-asa sa sud ug kagawas sa Philippine Area of Responsibility. Ang bagyong Neneng katapusang nabantayan sa sidlakang bahin sa extreme northern Luzon. Matud sa pag-asa, tahakon niini ang northern Taiwan ug posibleng mugawas na sa Philippine Area of Responsibility ugma ug magkahinay hangtod nga mamahimo na lang nga usa ka low pressure area. Duha usab ka bagyo nga nahimutang sa gawas sa Philippine Area of Responsibility, usa sa West Philippine Sea samtang ang laing usa sa Pacific Ocean. Ang anaa sa West Philippine Sea moirog paingon sa Southern China samtang ang nahimutang sa Pacific Ocean posibleng mopaduol ug musud sa par sa musunod nga semana. Ang daotang mga panahon haduol lang sa nasod. Muhatod kini sa pagpasulabi sa habagat sa hapit tanang lugar sa nasod. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, ubos ang kahigayunan nga uwanon ang Eastern ug Central Visayas gawas lang sa posibilidad nga masinati ang mga localized thunderstorms. Anaa gihapon ang kahigayunan nga uwanon ang ubang lugar sa nasod. Gilusad na usab sa Department of Health ang Measles Rubella Supplemental Immunization Activity o MRCA subay sa rekomendasyon sa World Health Organization. Gipahibaw ni Attorney Alan Felix Macaraya Jr., Regional Director sa National Telecommunications Commission o NTC7, nga nagsugod ang Measles Rubella Supplemental Immunization Activity niadtong August 10 ug tapuson sa pagka-August 28. Target nga mapabakunahan ang 95% sa kabataan nga nanag-edad og 6 to 59 months old. Tumong niini aron malikayan nga takbuyan ang kabataan sa tipdas ug sa tipdas sa hangin kon measles and rubella. Gipasalig sa kadagkuan sa Department of Health nga ang bakuna nga gigamit sulod na sa 40 ka tuig. Damop lang sa 12 nga health center o sa gipiling temporary o permanent vaccination site aron mabakunahan ang wala pay bakuna. Nakadawat og multi-million pesos ang Cebu City gikan sa Local Government Support Funds kun LGSF. Naglakip kini sa 145 million pesos nga gigamit lang sa ayudang pagkaon, 145 million pesos alang sa Material Recovery Facility nga gitumong alang sa pagsulbad sa problema sa basura ug ang 50 million pesos alang sa tukuron nga mga infrastruktura sa kalunasan. Nadawat sa Cebu City LGU ang naasoyng pondo sa Dakbayan sa Sugbo. Sa programa sa atong mayor, especially sa MRF, dako ni ikatabang sa pagpamino sa atong basura diri sa atong Dakbayan para sa makasave ta sa atong paglabay labi na tipping fee ngadto sa ato ang sanitary landfill nga mahimutang sa Aluginsan. Ug mao kadto ang labing dako ug nag-unang balita sa Central ug Eastern Visayas. Daghang salamat mga kapuso. Ako si Luan Merondina. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, way gidapigan, way giprotektahan. Kaniadto pa hangtod karon, serbisyong tinud-anay. Maayong hapon mga kapuso.